Previously on Uncle Mojo TV. Atong nadungog no nga magsekto na po na balik ang border sa Davao City. So, Buda ang dalan, Marilog District ang atuan. Abin ako manatad. July. Kung Sa Takiat eh. Nilabay ang pila ka bulan, kapait, kasakit, kaguol, depresyon. Uncle Moto. Shout out sa atong mga amigong vloggers. Bisita kamo sa ilang channel, siguradong dili kaayo kamo magmahay. What's wrong with you mga uncle? Ay salamat. Bulan pod. Nga wala ta ka vlog no. Sinsya kayo kabalo ko nga gimingaw gid kayo mo sa kuha. So at least karon nanatay tumong. So sa karon kay di pa man ta maka laag-laag no. Ginadili pa ang non-essential travel no. So karong adlaw dagan kay taglakon. So ako na lang pong gusto nga ubanon ta mo sa kung lakaw diri sa Davao City. So kung dili mo taga Davao City basig gusto mo nga mukuyog ani atong lakaw ron. Kini ang atong mga buluhaton karong adlaw. Nindot usab kining oportunidad na masuroy nato ang dakbayan sa Davao. So dagan-dagan yung taglakaw karon, mga personal, mga sugo o kanang mga gamit sa trabaho. So bani ko ninyo para ato pong laagon ning dakbayan sa Davao no. Okay, dali tagi. Let's go. Subay sa atong mga buluhaton, ang unang destinasyon kay sa Madina Aplaya Road. Ngani kita moagi sa Cabagyo Road. Gamay nga trivia mga angkol, ang Cabagyo Road ilado kini tungod sa mga naglaray nga establishmento kung asa pwede magpa-change oil o mag-module o di kaya mag-rest lang. Kung wala pa kasulay diri magpahulay, hala sulay og pahulay panuway. Oops! Taysa! Hunong sa takadali. Magsaysay. Ang Magsaysay Park kaniadto usa sa pinakabibong laaganan diri sa dakbayan. Samot na og naay mga okasyon sama sa kadayawan, araw ng Davao, o di kaya ting Pasko. Puno kini og mga kalingawan, peryahan, pagkaunan, iring-iringan, klase-klaseng mga tao, pwede bata, batanon, tiguwang na mo patol og batanon. Sa akong kabataan, akong mahinumduman, pwedeng makarinta og bike og roller skates aron matuyok nimo ang park. Tuyog ang barkada, mga classmate ug mga amigo. Human at ngandayon mog mga rugby boy sa gawas. Hay, kalami balikan sa kagahapon. So ato ang unang destinasyon kay sa MCTA. So shop na siya mga parts sa motor, particularly kanang racing boy, amo tong familiar mo na. So diri ta agi sa Ecoland Drive. Subayon ta ang Ecoland Drive nga iladong agianan padulong sa SM City of Davao ug sa Times Beach nga puno og mga beachfront na restaurants ug imnanan. Ug di pwedeng limtan ang sikat nga Old George.
siguro ni. Na may RCB nga kuan kaning hydraulic clutch brake. So mo na itong gipalit mga uncle no. Kuan na siya murag dili lang ni siya levers kundi kuan yun ni siya full yun ni siya nga brake system. Brake o clutch system. Okay. Kulang tag isa ka pyesa. Tigyan po na nato ni ma-install. So, direct tagawas sa Matina Crossing. Ang sunod na to at tuon kay magpalit ta og RAM. Ang sunod na tong lakaw kay magpalit og RAM sa usa ka computer shop sa gawas sa UM Matina Campus. Hoy. Likurban man in town. Isa pa, di man gud kana akong pasabot. Kana, mauna nga RAM, kanang sa computer ba? Gikan dire mo kabat 5 kilometers padulong sa UM Matina Campus. Nagsugod nga Mindanao Colleges, ang UM o University of Mindanao nangabli sa Davao City para sa publiko kaniadtong July 1946. Karon, usa na kini sa pinaka-prestiyosong universidad sa dakbayan sa Davao sa paghulma og mga world-class engineers, highly trained criminology graduates ug mga loyal na customer sa mga imnanan sa MTS. Ko sure kung asa. Ay, turod ay. Pumaon eh. So, ayos. Duha ka buka tong na-accomplish ron. Di na kumagig Gmall. Kaya nakapalit na pagkuog kanito EBR. So, kahit kayo, productive kito lakaw. Sunod kay ang engine oil nga mapalit ra nato sa mga Shell stations. Pero, murag gibati man kog kagutom mga angkol. Sumay siguro mo kaon sa ta. Para sa atong unang paniudto karong adlaw, moagi sa ta sa Chucky's Food Corner sa V Mapa Street. Tara, foods! Sarado man day. So dire unta ko maniudto unta ko dire. Sirado man day. So lami nilang pares dire. Pastilan, makadaot sa diet. Anyway, muditso na lang ta sa atong next task. Mubalik kita sa atong agi. Dito kita mamalit sa Shell Bahada. Mukabat 304 kilometros gikan diri. Okay, so nakapalit na ta. Muna itong oil Shell Advance
AX7 synthetic base 1 liter ta kay magpulit ta og filter. So ang next sa tulakaw kay mangitag oil filter. Tara, let's try na to dira sa kwan Transcycle. So kani mo na itong gagyan ganina no, bahada. Ay kwan, oil filter. Wala. Okay. So pag minamalas ka nga naman, so ang ato ang choice ani kay kabantian. Una pa sila ni balin sa indangan, sa Mute kabantian nako napalit ang akong motor aron sa kasayuran sa mga tigpananaw ug sa mga wala nang utana. Didto sigurado makapalit jud ta og oil filter. Let's go! Okay. Pinoyer. Ayo. Oil filter sa Gixxer. Gixxer? Pidera reader ana, bayno? Pidera reader. Gixxer, same naman ko no? 71? Salamat kay kapalit ra. Okay. Mission accomplished. Ug tungod kay tanga-tanga man ta, mobalik usab ta sa atong agi padulong sa SM Lanang aron magbayad sa bill sa tubig. Usa sa mga responsibilidad na kung danghaga kong tanga ako. Hay na lang. Ganahan ko diri mag-park dapita kay diretso na siya sa entrance. Kay bawal man mag-video sulod sa mall, ditso na ta sa atong next task. Kung nakaabot pa ka diri nga nagtan-aw sa akong vlog, saludo gayud ako kanimo. Angayan kang premyuhan. Tungod sa imong pagkamaunungon, masayod kita nga naapa kita sa tunga-tunga sa pandemya. Ug unsa pay mas nindot nga giveaways kundi cash. Karon makita nyo nga padung ko mag-withdraw og limpak-limpak na salapi. Ihatag ko kaninyo kana nga walay binuang. Kay ikaw, oo ikaw, bisag unsa pa kang nilalang, takos nga pamarisan sa mga bag-ong henerasyon. Kami sa Uncle Moto TV mapasalamaton sa imo o sa imong pagsuporta ning gamay natong channel. Ang imo lang kailangan buhaton kay guba man. Sunod na lang. Please like, share, and subscribe. Amping mga angkol.